Manan. So sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og ginabuhi nining akong kaagi. Ako si June. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Pagbigyang Muli. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mo kini usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga June. Babe ka na lang. I don't mind. Ano sa'yo problema? Di ko gustong doon ay mahitabo na itong hawa patabang kasal. So, kanusa pa man na? Magpaabot ako nimo kung kanusa ka mag-propose na ako. Kung krasal hindi na itong duha. Dugay pa kayo ng paaboton, Sean. O kung di na ito buhaton, wala lami ang atong relasyon. Oh. Sige na. Dali na. I love you. I love you. I love you. Sean. Sean. Ano? Ha? Nagkonsensya ka? Oh, bay. Buwang nga. Nagtaam gid ko eh. Naunsa. Lalaki man ka. Masaga na angay ka ni unta nga ikaw mo'y malain kung di siya makahatag ni mo anak. Bay. Swerte kayo ka kay si Claire na mismo mo'y ganahan. Ganahan nga na'y mahitabo ninyo. Mo nga ay kagulya. Una-una nga mas maayo nga ingon ana siya. Di na maayo. Pa. May pagka-liberated na bayanan na. Di na kasaligan ng iyong ano eh. Buotan og tarong si Claire pa. Dako nga akong pagsalig niya. O, bahala ka. Basta kay gipasidan anti ka, ha? Babe, ay kalimot ha? Manglakaw ta ugma. Ay, hala, love. Sorry, nalimot ko. Saan sa? Nami family outing. Oh, mao ba? Sa ato pa, di ta madayon ani? Sorry, kid ko ayo, babe. Sige. Mao ka. Unsa nang rasa? Late na. Alas 12 na, pero wa pa mo chat si Claire ako. Wa mo siya kung makakita nga nag-upload siya. Nga active man unta ang iyang social media. Nganong nanuwag mo niyang mama ni Claire? Hello, tita. Dom, naa si Claire diha o ba nimo? Ha? Wa man, tita. Abi na ko kamo mo'y nag-uban. Ay, wa man. Wa pa magud siya mauli hangtod karon. Ingon siya nga na ako na may family reunion. Tita? Hello? Hello? Wala naman tingog. Kipag nga naman ko. Ay, hindi ka Claire. Buntag na. Karoon pa ni siya nanuwag. Hello? Babe, sorry ka ayo. Nadugay gid ko man. Nalubat sad ko maong ni ako nakatuog sa bahay sa kong ikagaw. Sa ato pa, wa pa ka mauli? Wa pa, babe. Pauli na. Kay gabi itong nangita ang imong inahan mo. Ha? Claire, nahibaw ko. Nga wa may family reunion. Jun, So, diin magiday ka gikan gabi. kuan, Jun. Ay, kubuha nga, Claire. Masa man? Nakilain? Ha? Jun, sorry. Unsa, sorry. Nagasa ako ni mo. Unsa? Uy, mo nga gulay bay. Mo rin nagbuwag mo. O, bay. Pero ako na siyang kalimtan, bay.
Di ko gustong may katunga niya. Ihatag na ko siya sa iyong laki. Bay, Jun. Ya, kumusta naman ka? Nakamubo na ka ni Claire? Ah, oo bay. Dali ram ko makamove on. Labi na nga, gibinuangan ako. Kung mo na, naku ipalaila ni mo. Nga, sigurado gyud ko nga magkasinabot gyud mo. Ah, kinsa man? Terry, Nice to meet you, Terry. Ako si June. nice to meet you, Sad. O niya, sa may trip natin din sa mall. Wag gyud ko masayop. Magkasinabot ra gyud mo. Butan siya ba yung mayong istorya? Una pa lang kanina mong panagkita o panaguban pero murag sunod na kami. Ya, sa may plano nimo. Panguyabi na yun. Ha? Manguyab ka na ako? Oh, Terry. Sige. Ha? Ansay, sige. Gisagot na tika. Bisig makigminyo pa ka. Oh. Magminyo ta dayon. Hindi lang ta magdaldiri. Pero anak ta pa dong po ini abot sa panahon. Love, natog na ka? Padung na. Ayos ha. Gimingaw ko ni mo. Love, matuog na ko. Duka na kayo. Sige na ba? Katiyat lang. Mahimo pa, Jun. Ikan patas trabaho. Dili ka gusto mo pa huway, ayaw pa nga mo. Asa man ka? Magawas ko. Mapabunaw sa kong. Unsay problema? Claire? Nahibaw ko nga nakay problema. Kaya niya ka din sa park. O niya, nagtungab-tungab ka ng beer. Wala ko makasabot sa kong kinabuhi. Nahibaw ko kung sa'yo makapaarang-arang sa imong gibati. Ano sa man? Tanan na. Jun. Unsa? Nagsige na mo kita og balik ni Claire? Oo niya, wa makabantay na. Saan niya pagkabantay ba nga? Wam siya oras na ko. Puro na siya trabaho. Mas maayo na yung sige magkita ni Claire kay palingaw sa ko ba? Lingaw ra nas pagkakaroon. Pero pait kayo na kung mo resulta na napon. Bay. Dali na. Jun, katiyot sa ba? Sultira gud ko tinuod. Asa mo gidi padung atong gibuhat? Unsa? Claire, naibaw kang minyo ako. O lagi. Pero kung dili ka makikuwag sa imong asawa, undangon tani. Claire, Nahibaw kong gigamit ako nimo. Mong undangon tani. Mayo ra po nga naunda nga para makapamawi pa ka sa imong asawa. pero ang problema mo, bay, sa among relasyon. Bay, ayaw sa lain tao pangita ang sulbat sa problema sa inyong relasyon. Pagstorya mo ni Tiri. Mahal mo siya, di ba? Pues ayaw guwata nga mawa siya nimo. Bay, Mayo kini aka. Para magkaistorya ta. oh, Tere, Magbuwag ta. unsa? Magbuwag ta. Para may kagawasan namong duha si Claire. Oh, Para dili na ka magtago-tago. Tere, naibaw ka. Oo, John. Dugay na. Nagpakabuta-bungol na lang ko. Pero dili na ako kaya ang kasakit. Tere, pasilaw ako. Muluhod ko si mga tabangan. Pasiluunan ko ni mo. Di na ko mausap. Please. Di na ko kaya kumawa ka na ako. Giyon na ako naunta na ni mo na ka nagbinuang na ako. Maglipay na, John. Gawas nun ka na. Tere, please. Tere. Ang kuno na ko, selfish kay ko. Og ako rang kaugalingon ang akong gihuna-una.
Maong grabe nga akong pagmahay, nga gibati sa diyang nagigbuwag si Terry nako. Pero bisan pa man, wa ko maundang sa pagpangayo o pasaylaw niya. Di niya ng kutob, daghang salamat sa pagtagani kong tampo. More power sa RMN. Mao kita may higalang kaagi ni June nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kanikulaan, pagbigyang muli. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kabuusab mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilapin na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Batan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Ako si Pia, 17 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong soliran. Kabahin kini sa pagpang-blackmail sa akong ex-boyfriend. Aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga panghita po. Bilib kay kunin mo, nak. Kaya naning kamot yung ka sa imong pag-eskwela. Huwag yung kapag binuang. Opa, Kana, tungod kay wa kamusod og uyab-uyab. Kay mao man ay makaguba sa pag-eskwela. Dili ba pa? Tinuod din na, ma. Maong ikaw, ayaw gid anak. Focus sa imong pagtuon. opa. Tuo man ka na, oy. Ako lagi. Nakagraduate man lagi ko, bisag naguyab-uyab pa ko. Nahadlok lang ko, babe. Ikaw, no? Dali-dali. Huwag tangon tanang imong kadlok. Babe, unsay plano ni mong buhaton, ha? Unsa pa man di ay. Ang buhaton sa marag-uyab. Gidaminam na kay ko nimo. Oo, pwede ba kung makasuway, ano? Ayaw ka balaga. Ako'y bahala nimo. Kung mag-video ta. Ha? Nga naman? Aron na ka remembrance mo first time. Salig man ka na ako, di ba? Try. Unsa? Naanay na hitabo ninyong Troy? Utoy. Hala na unsa man taon ka dayo, oy? Naaman to'y laing uyab. Unsa? Oh, tinood. Na ako lang uyab. Og sorry, Pia. Pero buwag na ta. Unsa? Nganong nanawag pa man ni siya? Hello? Pia, di man ko makalimot mo eh. Bahala ka da, Troy, oy. Di na ako magpadani mo. Salpahis ka. Eh, dili man ko makibalik ni mo. Dalawi pa ngayon nga pabor ka. Saman? Sinti ko picture ni mo ba nga, ubo ka? Oh. Kaya kung dili, ako ning isend sa mong GC nga video. Pero siyempre, ako ning i-edit ngang imo rin na akong makita. Unsa? Dito na nagsugod ang iyang mga pagpang-blackmail na ako. Nahadlok kay ko, pero ako masugod siyang gusto. Pero wag yun siya magbinuang. Kay naay nakasulti na ako, nga gisend ko nun niya og dayon sa GC, o gisendan ko og screenshots nga ako'y gihimong sumsuman sa iyang mga amigo. Unya? Sindi na lagi ko kung gusto kang makundang na ni. Di lagi ko! Sakto na taon, Troy, maluoy ka! O, pahala ka. Magkadaghan yun ang niya mga kitaan eh. Pag-amping na lang ha, nga dili ni maabot sa mong gikanan. Troy!
Day, Pia. Te? Dili ba buwag na mo ni Troy? Oo, te. Nga na di ay. Nakakita man gud ko niya nga magsigir og standby diri sa duol sa inyo. Silingan na ba ta? Makakita ko nga magpanlanto na siya permi nimo. Unsa, te? Unsa may akong buhaton, day, uy. Basta nun niyag maabot nila ni mamag papa ni hitabo, Day, ako pa nimo, no? Mo file ka anang gitawag nila og restraining order para dili siya makaduol nimo. Delikado ka ayo, uy. Base nagsigir na siyang nagsunod-sunod nimo. Te? Kisa maning na chat. O, kipangkatag sa mga amiko ni Troy sa laing GC ang video. Ginoo ko! Wagid ko makasabot kung unsay tumong ni Troy kung ganong gibuhat ni niya. Grabe na ang akong kapalaka. Pero wa ko makahibaw kung unsay akong buhaton o kung asa ko magsugod. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, gisan sa akong ex ang among video nga ang ako ring naong ang makita. Pwede ba kong mukihan niya sa iyang gibuhat? O kung mahimo, pwede ba sab na kong iapil og kihang iyang mga amigo nga mipakatan niini sa ubang GC? Ikaduhang pangutana, gisultihan ko sa among silingan nga permi niyang makita ng akong ex nga magpaantaw dito sa gawa sa amo. Pwede ba kung mo-file niya anang gitawag nga restraining order bisag dili ako mismo mo ay nakakita sa akong ex? Ikatulong pangutana, nauwaw na gyud kay ko ug nahadlok ko nga maabot ni sa akong mga ginikanan. Gawa sa abogado, asa ko pwedeng makapanghangyo og tabang nga dili mahibaw-an sa uban. Ilabi na sa akong mga ginikanan. Mahimo ba na? Ikaapat og katapusan. Ug kung kinahanglan gyud kong magkuha og abogado, magkakiha na ba ko nga minor pa man ko? Dili ba na kinahanglan og consent sa ginikanan? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Pia. Mayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og akong tingog today, it's me. Ako ang muhatag ninyo og tambag-tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana na to sa ato ang kapikas, ato ang mga kapuyo ug uban pa, no? Ayaw na gid mo pagdugay, ipadadayon ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo mga sukintig paminaw? Thank you kaayo sa tanan mga naminaw sa ato ang programa, sa mga nagkalain-lain nga pamaagi sa radyo, karon live, ug sa mga naminaw nato, no, nga wa man nakaabot, pero tungod sa ato ang Facebook account ug sa YouTube channel, unya wa pagid mo sa Pilipinas, was Visayas, was Mindanao, wa sa Luzon, nakapaminaw mo pinaagi aning online nga plataporma, no? Grabe ang teknolohiya, guys. Thank you kaayo sa ato ang likers ug followers sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Ug my biggest thank you sa ako ang mga likers ug followers sa Elaine Tantengco Bathan, ug please like and follow The Law and Me by Attorney Elaine, my official Facebook account, please. Hi also to Konsehal Don Roel Arias of Danao City, no, my good friend. Thank you kayo for your comments sa ako ang Facebook account. Si Warren Sigondino, ana siya so pretty. Attorney, shout out niya ko, Attorney. Inikato ni mo sa DYHP, tambag ni mo sa hapon. Thank you, Sir Warren Sigondino. Dolor Impas Auman Inohas, may Catherine Manayo, nay, og kang Susan Dalayat. Hi, Attorney Elaine, ganahan kayo ko sa imo mga advice. Daghan kong nakatunan, God bless. You know, salamat kaayo kay ako ginang paningkamutan nga ang kanimang kong balaod, sama ra pud sa gibuhat po ni Dr. Obra, no, kabahin sa mga
medical nga mga issues, we as much as possible amo nang paningkamutan nga ma-simplify no ang kaning mga issues ug ang topic nga masabtan ninyo ang balaod. Kay kaning balaod usa man ni sa makapa-empower nato good nga makasabot mo sa inyong katungod ug kung kabaw mo sa inyong katungod di mo basta-basta no nga matapakan, maabusar, mailad unya kung makibaw manggod mo kung unsay saktong pamaagi no sa pagdokumento sa mga kalihukan ninyo no mga transaksyon ninyo, mas lesser ang problema, mas lesser ang bikil, mas lesser ang away. So mao gyud na ang atuang akong paningkamutan nga I get to bring the law closer no sa mga tao. Ako sa gining lisaad bitaw no nalipay sa gyud ko nga nagiyahan ko, nahatagan ko sa opportunity ni Tita Lourdes Rosaroso at the time nga mupuli niya ang iyang tingog sa kahanginan way sama, way makapuli ato pero gisaligan ko niya nga at least sa punto legal nga aspeto no nga ako'y mupuli niya para mutambag ninyo, and I hope nga through the years nga akong tingog nas kahanginan ang nipuli niya og inyong madungog mga tag-ingon arong orasa na agyud mo'y nakutlo nga pagtulunan og kaalam og inspirasyon no ato gyud ang mission kay para we empower, we teach and bring the law to the people, one letter sender at a time, di ba? Letter sender na to karong adlaw si Pia nagpada siyang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Ingon niya nga ipatago lang kuno niya ang iyang address, which I will not tell you. Taga-asa siya, 17 years old. Naay siya'y nauyab nga ngilad og batasan karon ipang blackmail na ni siya no kay naaman toy mga pictures ba nga ipasend no nga naghubo siya and everything no naagi mga abusadong laki no nga magamiton ang kaning weakness sa babay. Marso pa baya guys, and it is still Women's Month no ang awareness nato sa katungod sa kababainhan ato gining i-emphasize kay ako grabe jud kayo ko ka-advocate sa pagprotektar sa katungod sa kababainhan o pagrespeto sa mga babay. So unang pangutana, gisend sa akong ex ang among video nga ako rang naong ang makita. Pwede ba kung mukiha niya sa iyahang gibuhat ug kung mahimo pwede ba sad na kung iapil og kiha iyahang mga amigo nga nipakatag ini sa ubang GC? Yes, because naatay gitawag na anti-voyeurism law naa sa Republic Act 9262 which is a violence against women and children nga pwede gyud natong ipasaka batok sa imuhang uyab kay dili man na pwede nga mag-film mo no unya di po na niya pwede i-upload or i-distribute without your consent. Okay, daghan na kayong mga nakihaan ani, this is not an uncommon nga kaso nga pwede na to ipasaka sa mga nag-upload og nag-spread og nagpakatag ana. Ikaduhang pangutana, gisultihan ko sa among silingan nga pirmi niyang makita ng akong ex nga magpatan-aw ra gawas sa amo. Pwede ba ko mo file niya anang gitawag og restraining order bisag dili ako mismo maoy nakakita sa akong ex? Of course, we need proof, we need affidavit, we need testimony. So pangayog tabang atong inyong silingan nga nakakita, nakasaksi, nakahibalo, gipakita mismo sa imuhang video no sa iba your ex no nga muna iyahang gibuhat, and yes, you can get a temporary restraining order, permanent injunction, pwede sad ka mukuhag permanent protection order batok sa imuhang ex no. Pwede po nato kuan kanang gitawag na pa isa ka kaso katong gikiha ni sa Sabana ni Small Laude sa katong na rumor na babae niya, writ of habeas data nga pwede nato pangayoon ang mga raw nga films or videos nga naa sa iyahang cellphone nga ipasurrender na ngadto sa imuha kay para atong ma-permanently delete og patangtang para di na sa magsigig film showing diha sa gawas sa inyuhang balay iyang mga silingan wa syay batasan day. Ikatulong pangutana na uwaw nagyud kaayo
ko ug nahadlok ko nga maabot sa akong ginikanan. Di, yun na, imposible day. Kaya I think, ang imong ginikanan, 17 pa man ka, bata-bata pa na, murag naapod na Facebook. Gawas sa abogado, asa ko pwedeng makapangayo og tabang ani nga dili mahibaw-an sa uban. Hilabi na sa akong ginikanan, mahimo ba na agoy? Inday, Pia, I will be very honest with you. You are 17 years old. 17 anyos ka day, minor de edad pa ka. Dili ka pwede nga imo-imuhon na ning imuhang problema kay makaapektar man pud ni sa imuhang kaugmaon ug sa imong pamilya. Unya sa kaseryoso ani nga problema ang imuhang gisagubang o giatubang, and we don't know unsa pa niya na ka-worse, no? Wa ta kibaw mo katap pa na o unsa na niya na kaseryoso. Ang atong madaganan, ang atong pamilya, labi na ang atong ginikanan. So mas maayo pa na nga ikaw mismo mapahibaw nila, mas bali pa na nga nimo maggikan kaysa sa laing tao pa sila makakita or sa tanto nilang scroll unya din has Facebook or sa internet na tingana silang hulagway na nimo'y makita. Do not be afraid. Of course, dawata ang una nga reaksyon kung ugaling maabmang reaksyon nila kasuko ug pagmahay nimo. Kay ako sad, honestly, padung sa jud ko unta din ha. Pero later na lang na, save the best for last lang ni. Pero, kay naa sa jud kay sayo, di jud ko mo ingon nga wa kay partisipasyon ani. Kay nisugot man pug ka magpa-video, di ba? So, kana, dawaton jud na ninyo, but do not be afraid. Kay ang ginikanan, labi na ang mama, maski pag-unsaon, mama o ginikanan na. Mahayon ka, kasab-an ka, yes, but at the end of the day, they will do everything in their power sa ilahang gahom ug kutob sa asa ilang makaya nga protektahan ka. So una sa tanan, asa ka moduol sa imong ginikanan, pahibaw-a sila, no? Ug wa kay naa kay maduol nga ninong or ninang or auntie or uncle or imong maguwang ba nga pwede nimo unang ingnon and then magpakuyog kanila para masulyan ang imong ginikanan, hala kana buhata. You can do that, no? Mas may pagbuhato na nimo, unaha sila. Next, is-save na ang mga messages niya, ang iyang screenshot, and then add tumog pulis, add tumog NBI. Pero mas maayo nga muduol mo una og abogado para matudluan mo and mag-guidean mo what to do, no? Naapoy pulis kanang women's help desk, no? Sa police station para matabangan sad mo. Bottom line, unaha ang imuhang pamilya pagpahibaw. Ikaupat, ug katapusang pangutana, og kinahanglan gyud kong magkuha og abogado, makakiha na ba ko nga minor pa man ko? Dili ba na kinahanglan og consent sa ginikanan? Mauna din ha. Muna akong giingon, 17 man ka, need gyud ang imong ginikanan, no? Og consent. And di sad gyud ka pwedeng magkihak-kihak ikaw ra kay ang tanang kaso public record man na, mahibaw-an man na. And I think your best tool, your best weapon, your best shield is your family, no? Unya, ari na ta diring parta nga di man kumumahay nimo kay human naman. But how I wish nga atong panahon na wa unta ka nagsugot nga mag-video. Muni ako ang tambag ni Pia ug dili lang ni Pia but for the others, pabay man or laki. Nganong inyo man gyud nang i-film? Noon sa magyud makuha ninyo ana. Unya ngano man nga kung pananglitan, dili mo ma-okay sa babay o inyong karelasyon, gamiton man na ninyo. Unsa man gyud makuha ninyo nga satisfaction sa pagpakauwaw. Aside from the fact nga kasong kriminal ang inyong atubangon ug inyo nang buhaton, unsa man gyud ang inyohang makuha ang kalipay nga mudaot mo sa kaugmaon sa usa ka tawo. No? Ayaw mo pag-ingon ana kay kanang mga private or intimate moments ninyo, no? Inyo na ay nag-istorya sa uban kay di man mo bold star, no? Kung ganahan man di ay mo isibya na ninyo, hala, audition mo sa Viva Max. Pero wa man, private man na, keep it to yourselves. Magbuwag man gani mo, pagbuwag mo. Ay mo pagdinautay og dungog sa uban or sa isig katao. That's not right. That's not proper. Respect, no? Respect each other, no? Even if it doesn't work, you respect each other. Okay? Hay, batikin ang ingon anak yun. That's very sad, no? Pastilan. But I hope, Pia, you tell your parents, sulti ang imuhang ginikanan. Mga sukintig paminaw, hinaot untangan namin nakutlo na pagtulunan karong adlawa.
Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.